Pabiling midominar ang National Capital Region kon NCR sa 5x5 Secondary Girls Division Basketball sa palarong pambansa. Kini pinaagi sa ilang pagdaog sa gold medal sa finals game karong adlaw Hulyo 15 batok sa Central Visayas. Ang NCR mausab ang midaog sa susamang sport event sa milabayng tuig. Napuno sa hugyaw ug singgit ang UV Main Campus Gymnasium sa pagpakita og suporta sa mga coaches ug audience nga misaksi sa finals game. Personal sub nga misaksi ang pipila ka opisyales sa Sugbo sama nilang Acting Mayor Raymond Alvin Garcia, Acting Vice Mayor Dondon Hontiveros ug Talisay City Mayor Samsam Gulias. Sugod pa lang sa duwa, unang nakapuntos ug milabaw ang NCR batok Region 7, 14-11 points sa first quarter ug 20-12 points sa second quarter batok sa Central Visayas. Ug pag-abot sa uwahing mga gutlo, mas midako pa ang labaw sa NCR. Sila midaog pinaagi sa final score nga 65-39. Mipadayag ang coach sa NCR, Camilla Escoto, sa iyang kalipay sa performance sa iyang mga atleta. So very happy kasi more than the fact na doon sinasabi favorite kami, pero this is home court ng Cebu. So they fought hard today against the crowd, against the referees, against everybody. So we're just happy na panalo kami today. Dugang ni Escoto, usa sa nakatampo sa ilang kadaugan mao ang experience ug way puas nga pagbansay. Mipadayag sab ang star player sa NCR sa Secondary Girls Division nga si Alicia Margaret Villanueva sa iyahang kalipay ug kasinatian sa final tournament. Iya kining giisip nga dakong kadaugan, ilabi na nga nagsilbi na kini niya nga exit game sa dili pa siya motungtong sa kolehiyo. Nagtiwala lang po ako sa sarili ko, tsaka sabi ko kanina, kinakabahan ako pero kailangan ko ibigay yung best ko kasi last ko na po to. Nanalo po kami last year, 6 lang po kami pero sabi ko sa sarili ko kahit shampoo kami ngayon, kailangan nila ako. Lahat ng mga sumusuporta sa amin, sa team po namin, sa team ko, lalo-lalo na sa pamilya ko na nandyan po ngayon. Sobrang thank you po dahil nandito po kayo, sumusuporta sa likodan namin. Kung wala kayo, wala kami dito ngayon. Ang silver medal alang sa 5x5 Secondary Girls Division Basketball nakuha sa Central Visayas, samtang ang Central Luzon ang midaog sa bronze medal human ilang napildi ang Western Visayas. Kini si Eliza May Piñaranda alang sa palarong pambansa 2024 sa MyTV, Cebu.